Gibutiyag sa DILG nga dunay 10 million pesos nga reward money alang sa dunay impormasyon kalabot kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Ato ibalik si Kent Abrigana. Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng 10 million pesos for any information leading to the arrest of Pastor Kibuloy. Kini ang gibutiyag ni DILG Secretary Benjamin Abalos Jr. Diyang gianunsyo ang patong nga 10 million nga reward money alang sa makatudlo ug makahatag og impormasyon kalabot kang Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Kibuloy. Gawas kang Pastor Kibuloy, duna say tig 1 million pesos nga reward money sa uban pa ang co-accused. And 1 million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy at Sylvia Semianes. Kay numduman nga ni adtong April 3, nag-issue og arrest order ang Davao Regional Trial Court bato kang Pastor Apollo Kibuloy ug kaubanan niini og kasong paglapas sa anti-child abuse law. Samtang, niadtong April 11, mipagawas og arrest warrant ang Pasig Court batok kang Pastor Apollo Kibuloy kalabot sa human trafficking. Sa karon, ginakuhaan pa og pahayag sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang kampo ni Kibuloy. Ako si Kent Abrigana para sa 1 Mindanao.